Ang atong ebanghelyo naghisgot kabahin sa pagpakaon ni Jesus sa daghan kaing mga tao gikan lang sa 5 kapan ug 2 ka isda. But let us not focus on the miracle. Let us rather focus on the attitude nga gipakita sa mga apostoles. Miaksyon sila reklamo sa posibleng kalisod nga ilang masinati ug matrabaho. Mautong nangita sila sayon and they suggested, Lord, paadtuan na lang sila sa pikas barangay aron sila maoy mamalit sa ilang pagkaon kay daghan kay silang pakanon. Pero unsay giingon sa Ginoo, kamo maoy mo pakaon kanila. Mga igsuon, kumun kay na nga batasan nato, especially when we talk about family life. Daghan kong madungog nga reklamo, Father, nganong ingon ani akong papa? Nganong ingon ani akong mama? Nganong imperfect akong family? Nganong broken family me? Mga igsuon, kita na hinuoy na sa ilalom, gidatugan sa problema, abi nimo dili na maayo. Kay kita mo'y luoy, kita mo'y ma-stress, kita mo'y magdaot-daot. So ang suggestion ni Lord nga atong buhaton is, kita dapat ang nasa ibabaw to oversee what is happening below. So ang the best nga buhaton nato is number 1, pray for your family. Bisan imperfect, bisan broken. And number 2, kita mo'y dapat musabot sa mga membro sa pamilya. And number 3, especially for young people, married couples and parents, instead nga magreklamo ta sa nahitabo na nga kangit-ngit sa balay, why not say, Lord, when the time comes nga ako na po'y mahimong parent, husband or wife, I will do my best nga dili na ako bungkagon ang akong pamilya, dili na ako awaton ang nahitabo nga kangit-ngit sa akong sa pamilya. Mga igsuon, it is better to light a candle than curse the darkness. God bless you.